Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Wa kabay salig sa iyang abyan. Misalig man, ama. Ayaw kabalak ang imong anak. Sila si Muna, Damian ug Jeff, mo'y angay nimong kabalakan. Kay basig dili sila makaagwanta kung may mubuli ni Amara. Makakitahin noon sila og away. Mao ka na ang angay nimong bantayan, Adonis. Pabantayan ko usab sila sa abya ni Amara, ama. Managlahi man kita, apan parte na usab sila sa atong pamilya. Busa protektahan ko ang pamilya ni Muna. Ay, kumana kong pa-enroll. Dali arasad sa bakasyon, uy. Ilakaw na ka. Ay, Paking. Amy na lang good. Kapuyag din ng aman siya, uy. Ano nga sa nang pagsangpit wala kong paking, ha? Okay, sige. Deal or no deal? Kakaraan na ba yan, na? Graan. Unsa day bag-o pa? Kwan, Bindalo. Ha? Bitaw, joke lang ako, Amy, eh. Pa, ato ko ilang muna. Gimingaw kong Amara. Si Amara kay imong gikamingawan o katong Riner? Huwag mo ko kumingawan ni Renner good. Hapit naman ang klase. Makita na mo pirmi sa imong uyab. Eme, ayaw pag pinarias ni Muna, ha, nga sa'yo na kaanak. Tiwas rin taon, Eme. Kay, mamatay yung ko kung mamaptos kang sa'yo. Kauwi, baya, ni Paking. Paking, balik sa ka. Balik ka. Sige, amansya na po ka. Ala, di balikan si mabawas yun, oy. Timo na! Oh, kumusta dong? Na-enroll na ka? Man na, te. Daghan ng estudyante nga nagpa-enroll, te. Ikaw? Ako? Oh, good. Dako naman si Amara, te. Pa-enroll sad. Aron makahuman ka eskwela ug malipay si Papa Damian. Onya dong. Kung mo balik og eskwela, kitsa may mo bantay ni Amara. Ay, si Papa Damian, good. Love, nabayanan ni Papa Damian si Amara, te. Bantay ka, nga nagdako si Amara. Si Papa Damian gi magluto aron makakaundayon kuno si Amara kay basig gigutom na. Wala kakabantayan natin mo na. Nakabantay ko. Nga ganina ra ka nga murag dunay gustong isulti ko muna. Unsa man ka na, ha? Pa, si Dong Jeff ba, na-enroll naman. Onya ako, ganahan sa unta ako magpa-enroll. Oh, may eskwela na kagbalik. Unta pa. Hala, sige muna. Malipay ko, ana. Pa-enroll na. Kay punan pa na ko nga akong pagpaningkamot. Kay tulo na kamo nga akong buhion. Salamat pa. Pero si Amara, May eskwela na sad siya. Oh, sige. Ipa-enroll sad ang akong apo. bitaw pa no, kay aron dili ko mabalakakin sa mo bantay niya ba? Madawat na tingali na siya pa, uy. 5 years old pa man yun noon na, pero interviewon pa man ako makatubag basis pangutana sa mo interview niya. Oh, basinig dawaton pa. Maskol na ko, Nainay. Oh, ganahan ka, nak? Oh, kanaan ko maskol, Nainay. Pero, basin og, Awayon ko sa mga bata. mao ka na, anak. Okay raman ko, Nainay. Dili lang nako sila tubayan. Amara, Kanahan ako nga muskol, Nainay. Yay! Ganahan ang gid kang muskol.
Oy, Jeff! Te, bananti ka nga magpa-enroll. O ako lay da ni Amara sa teacher nga interview niya. Sige dong. Kanasamang ko may school, nay. Interview ho no nakanak. Kung makapasar ka o muingon si teacher nga dawat ka, ipa-enroll dayon ka ni Yoyo Jeff nimo. Yay! May school na ko! Hala, nasi Ninang M! Na-enroll naman ko mon. Mao ba, em? Mao ganing ni ako kay sultihan unta ti kaana. Pero nagplano na di ay mo nga magpa-enroll na sad ug mabalik ka nag-eskwela mon. O, em. Hasta ko Ninang, muskol na ko. Wow, mao ba Amara? O Ninang, kay ganahan ko nga muskol aron daghan kog mga friends. Oh. Ano naman ka mon? Kailangan gud atong panghupawa. Nabalaka man ko ni Amara, em. Nga naman? Daghan unyag bubuli niya. Oy, sus mo na. Dili man na angin kabalakaan. Kay doon na nabayad balaod ang anti-bullying. I-report na yun nato kaysa may mubuli sa akong kinugos. So, waye lang yan nila kay makatidlaw gid sila Ninang M. Amara, anak. Kini nga kung giandam nimo nga si Nina, mao ni isulob nimo og may nag-interview nimo, ha? Unya kinisad. Hapul? Shawl ni nako, anak. Mura habol. Saan man na nako, nay? Ipotos sa imong o aron dili ka nila makita. Kunon sa imong hitsura. Okay. Imong pusto na ng panapton si Amara ti mo na. O, dong. Lo, ati sa duy. Di nam na kinanglanggod. Pero, dong, Dinigan ni sa tong dapit, imom nang gibuhat ni Amara. Karon nga gana na siyang eskwela, ipakita na siya sa mga tao. May nang maanad ng mga tao nga makakita sa iyang itsura. Kuluin sa doon ng pusto ni magpanapto ng naong ni Amara, ti oy. Dong Jeff. Sakitan ko kung dunay mo bugal-bugal sa akong anak. Nagkasabot ko ni Muti. Pero, swayin nila bugal-bugal. Apas makatilaw sila akong kumo lagi. Oh, kita kayo ning kumo na ko tiyo. Malipong gid sila kung may ko ini. Ayaw anak dong ha. Ikaw hinambog sa nang imo da. Mao ginakong buhaton ti. Awa niyo. Dong, di na lang nato dadon sa eskwelahan si Amara, uy. Oh, unsa ti? Mahadlok man ko makakita kag away, uy. Ti mo na. Sakto ang imong manghod mo na. Ayaw og itago ang itsura sa imong anak. Pa, Lahi sa gitsura tungod kay puti kay siya. Unya ang iyang buhok, taas kayo nga puti usab. Mao ganin na gikanlo ka ni ati mo na pa. Luoy pod si Amara kung pusto nimo ang naong. okay ra ka na pa? Nganong dili? Dada si Amara sa eskwelahan. Nga dili nimo puston anang panapton. Ako'y muaway ng mga tao nga mubugal-bugal sa akong kinugos. Let's see the scattered. Ako na lang si JP, mi. Ay laga pilapil. Oy, di mahimot no. Love na ko si Amara. Di ba, Amara? O, Ninang M, love man puti ka. Kamong tanan, ako mga love. Ay, kabuutan. Yun aning Amara. Dili niya deserve, no? Nga bugal-bugalan sa mga makakita niya. Keber kung ingunaan ang iya hitsura. Kinsa sila? Hilas nilang manaway sa? Oh, nanamday dagan ng pa-enroll oh. Lah! Putian po! Parang tiguan! Sugod na ay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!